97.7 Joy FM. Inis itlog sa adlaw, sa sayo sa tabuntatan. Masugunta ang kantao, maning kaliputan. Idayan-dayan ang sana, higmata nga kalanggaman. Para sa Pilipinas, sa alas 5.4 na sa buntag. Usa ka maayong buntag, kanatong tanan. Usa ka maayong buntag, ha, sa tanan natong mga kaigsunan karon, loko probinsya ng North Cotabato. Lagip na sa atong mga sigbit, mga probinsya, mga rehiyon, nga maabot sa atong pagsibya karong buntag. Kamo na kapaminaw, nganhi sa tinig ng bayan ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Dinhi sa Joy 105.7, anukad gikan dinhi sa Dakbayan sa Kinabawan. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa paghatag ganinyo dinhi mag nagunang mga taho o mga impormasyong angay ninyong masayran karong adlaw. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alang sa atong mga headlines sa karong buntaga, atangin ninyo mga detalye ining atong mga taho karong buntaga. Headlines. International Monetary Fund, kumpiyansa ko no nga muuswag pa ang ekonomiya sa Pilipinas sa karong tuig. Headline. Samtang nga dugang nga taho sa atong nga mga panghitabo karong nga buntaga. Pilipinas kuno way utang kabubuton ngadto sa nasod China sigon sa pipila ka mga magbabalaod. Headline. Matay no og natay utang na intawon pila na kay interest ng nga sa China. Samtang nga tangi usab ninyo ang dugang mga detalye ining atong nga mga taho karong buntag alang sa atong balitang international. Headline. 15,000 kadoses sa Sputnik V vaccine sa ipadala na nganhi sa Pilipinas sigon sa Russian government. Headline. Samtang travel ban sa India epektibo na karong adlaw. Headline. Samtang dugang usaba sa atong mga balitang national karong buntag. Headline. Sa atong balitang national karong buntag, at ang ininyo kining detalye, mga ospital kuno nga adunay special permit alang sa paggamit sa Ivermectin alang sa COVID-19 patients sa pwede nang gamiton sigon sa DOH. Headline. Samtang dugang sa atong mga taho nga nasudno na karong buntaga, at ang iusap ninyo ang detalye ining atong balita. Headline. Detalye ining atong taho nga kining mga COVID-19 nga mga trabahante kuno aduna pay dugang hinabang sigon sa dole. Headline. Samtang sa atong balita nga probinsyal karong buntaga. Headline. Usa ka mag-uuma giluthang kuno sa kuno ha mga miyembro sa New People's Army kuno NPA dito sa Agusan. Headline. Samtang tulo ka mga sospetsado sikop samtang abot sa 4.7 milyon na nga kantidad sa shabu na sigpaw sa mga otoridad dito sa Tawi-Tawi. Headline. Samtang DA-11 ha, pagkakusgan ang kadiwa activities dito sa Davao Region. Headline. Samtang Zamboanga City, nagmugna karon og task force aron na paususon ang bahad sa COVID-19. Headline. Samtang sa atong balitang lokal karong adlaw at ang iusap ninyo kining detalye sa atong balitang lokal. Headline. Kining usa ka kafgo dead on the spot human gilutang sa wa mailhing mga suspect samtang usa ka lolo usab bugto ang kinaboy human nga maligsan mahit in run ha, dito sa may makilala north sa Cotabato. Headline. Samtang commander sa Eastern Mindanao Command ni bisita dinhi sa probinsya. Headline. Samtang usa kuno ka motorsiklo gidagit dinis Dakbayan sa Kinabawan. Headline. At ang ninyo mga detalye ining atong mga headlines so man lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan pa ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako nilantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy!
sa sigini mo o kaon kuyaw, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka, kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa, pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm? Dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, tinig nasa ng Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, sa 11 minutos na human milabay, ang alas 5 sa buntag. Sa detalye sa atong mga balitang international karong buntaga. Pipila ka mga silingang nasod na sa India, dito dapita sa South Asia, ang nakakita paghihapon sa padayong pagsutoy sa coronavirus disease. Inungdan nga aduna na sila iya planong ipatuman ang border closure o travel ban. Dungan ini ang nasinatian karon nga padayong pagsutoy sa kaso sa COVID-19 dito sa nasod India tungod sa ikaduhang wave. Inungdan nga ubay-ubay ang mga nabugtuan sa kinabuhi sa nasampit nga baratian. Sud lamang sa tulo ka adlaw ni sangko na sa 1 million ka mga coronavirus cases ang napating sa India, samtang mula pa usab sa 3,000 ang namatay tungod sa nasampit nga baratian. Tungod niini naghingahos na karon ang healthcare system sa nasampit nga nasud. Dungan niini ang pagkapuno sa daghang mga ospital tungod sa bagang ihap sa mga pasyente. Nga gipangdagan nga nasabay tambalanan og bisan ang pipila, ana-ana lamang sa ambulansya mabugtuan sa ilang gininhawa. Nagkulang usab ang oxygen supply sa mga ospital sa India. Hinungdan nga ni awhag gini nga nausaba sa uban pang mga nasod nga maghatag og hinabang ngadto kanila aron masalbar ang kinabuhi sa daghan nilang ginsakpan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, nagpahimangno na karon ang US nga nasa ilang katawhan nga dili una mulalin na muadto dito sa nasod India. Kini human nga padayon ang pagdaas sa COVID-19 sa nasampit nga nasod. Matong ang US o sa US Embassy nga gilimitahan na sa ilang ahensya ang pag-access sa tanang mga tambal gikan dito sa nasampit nga nasud. Gitaas na sa level 4 ang travel advisory o ginatawag nga Donut Travel Advisory ang gipalugwa karon sa US ngadto usaba sa nasud India. Nakadawat matud pa og sumbong ang US Embassy nga dili na sila mudawat og US citizen ang mga bay tambalanan dito sa India. Tungod matod pa sa gimbagaon sa mga lokal nga residente nga ana-ana sud mismo sa mga ospital. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas sa 13 minutos uman milabay nga alas 5 sa buntag. Sa laing bahin, patay ang 5 kapreso og laing 15 ang nangaangol human sa nahitabong riot sud mismo sa kulungan dito sa Ecuador. Nahitabo matod pa ang panagsangka sa duha ka grupo
sa mga ganga sud mismo sa Maong Penal Colony. Adunay nagunita na usab ang mga otoridad nga lider sa nasambit nga grupo aron usab nga mahatagan sa igo nga imbestigasyon na kung sa unsang paagi nahitabo ang maong insidente. Kainom dumang na itong Pebrero, 79 ka mga preso ang namatay. Uman usab nga nagsangka ang parehong grupo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.14 na sa buntag, samtang dugang tudling sa atong balita karong buntaga. Nagsugod na paglalin ang mga sundalo sa US nga na-deploy dito sa nasod Afghanistan. Matod kang White House Deputy Press Secretary Karin Jean Pierre. Nga ang nasampit nga lakang pagtamorgono sa unang nanahimong pamahayag ni US President Joe Biden nga mukahawa na ang mga sundalo dito sa nasod Afghanistan karong Setyembre 11. Formal nga nagsugod ang paglalin sa mga sundalo o formal nga magsugod ang paglalin sa mga sundalo karong Mayo 1. Lagi ba sa muhawa dito sa nasod Afghanistan mga contractors o US government workers? Musangko matod pa sa 2,500 ka mga sundalo nga US ang anaa karon dito sa nasod Afghanistan. Kahinom dumang gusto ni Biden nga humano na sa US ang dugay ng giyera dito sa Afghanistan. Hinungdan nga iyan ang pagatanggalon ang talang sakop sa US Armed Forces. Oras sa Pilipinas, 15 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang dugang tudling sa atong balitang international karong buntag. Dugang tudling sa atong balitang international. Mitaas karon ang kumpiyansa sa International Monetary Fund kon IMF sa pag-usbaw sa subling pag-usbaw sa ekonomiya sa Pilipinas karong tuig. Subay sa pagtaya sa IMF posibleng musangko sa 6.9 gikan sa 6.6 ang pagsaka sa ekonomiya sa nasod Pilipinas. Matug ang IMF resident representative to the Philippines Yong Xing Yang nga ang nabiling pondo sa 2020 national budget og emergency response sa bayanihan loss ang dakong tabang alang sa subling pagpapiskay sa ekonomiya sa nasod karong tuig. Hinoon gikan nayon sa nasambit nga opisyal nga gikinahanglan usab nga mamahimong hanay ang pagpadagan sa tanang mga quarantine protocols aron masubay ang mga gikinahanglang lakang nga dakong tabang sa pagpausbaw sa ekonomiya ingon man sa daghang mga negosyong lokal dinhi sa nasod Pilipinas. Samtang gikanaog usab sa Asian Development Bank ang ilang economic projection sa nasod Pilipinas nga gikan kuno sa 6.5 mukha naog pa kini sa 4.5%. Alas 5:17 na ang atong oras. Sa atong pagbalik at ang ninyong mga balitang nasyonal. Kuman lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako nilantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa alas 5:19 na sa buntag sa atong pagbarayon sa atong mga taho karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alang sa atong balidangan nasyonal karong buntag. Why bisan na unsang utang ang Pilipinas ngadto sa China? Kini karon ang gihatag og tataw sa pipila ka mga senador human nga gihatag og duot ni Presidente Rodrigo Duterte. Ngadako ang utang kabubuton sa Pilipinas ngadto sa China tungod sa donasyon ining mga bakuna kontra COVID-19 sa Pilipinas. Sa nanaymong pamahayag sa presidente kilambigit sa nagkagrabe nga tensyon dito sa West Philippine Sea tali sa Pilipinas ug nasod China. Matod kang Senator Risa Hontivero sa YB sa unsang utang Pilipinas ngadto sa China. Hilabi na nga abot sa 800 billion ang kantidad sa kadaot nga gihatag sa China nga na sa natural resources tungod sa illegal nga pag-ukupa niini nga na sa kadagatang sakop sa Pilipinas. Gikan na yun ni Hontivero nga dili kini bugti sa nanahimong donasyon sa bakuna. O dili mamahimong bugti sa donasyong bakuna ang katungod sa Pilipinas nga na sa West Philippine Sea. Alas 5:21 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong balitang nasudnon karong buntaga. Lano kuno karon sa United Arab Emirates ang maghatag og tunga sa milyong coronavirus vaccine sa nganhi sa nasod Pilipinas. Matug ang vaccine czar Carlito Galvez Jr. ginaplano karon sa UAE nga magdonar og 500,000 doses sa Sinopharm vaccine. Og lain pa kini sa usa ka milyon nga doses nga ihatag kuno sa nasod China nganhi sa nasod Pilipinas. Sa karon dili pa makakuha sa emergency use approval ang Sinopharm para pwede na kining ipang katag nganhi sa nasod Pilipinas. Ang paghatag sa nasambit nga emergency use authorization o approval niini magagad lamang sa Food and Drug Administration. Apan gikan na yun sa nasambit nga opisyal nga posible kining mapaspasan ilabi na kung makasana ang paghatag sa nasambit nga mga bakuna dinhi sa nasod Pilipinas. Subay sa impormasyon, anaa sa 79% efficacy rate ang bakunang gidevelop sa nasambit nga Chinese drug manufacturer. Musangko sa 4 million coronavirus vaccines ang madawat sa Pilipinas. Sa dungan niya niini ang 500,000 nga Sinovac vaccines nga niabot kagahapong adlawa. Kapin 1.5 million ka mga individual usab ang nabakunahan na. Human nga ni arangkada na ang libreng pagpabakuna sa gobyerno ni atong buwan sa Marso. Ilaon man usab nga maabot pa din sa nasod Pilipinas ang dugang vaccine supply sa kung asa initial nga niabot ang Sputnik V gikan sa Russia. O gitakda pa kini nga moabot karong Mayo 1 ang dugang pang supply niini. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:23 na Philippine Standard Time samtang epektibo na kuno karong adlawa ang travel ban sa gobyerno dito sa nasod India. Kini human nga nagkagrabe ang sitwasyon dito sa nasod India sa pagbatok sa COVID-19 na diin padayon pang nisutoy ang kaso nini dito sa ilang nasod. Matod kang presidential spokesperson Attorney Harry Roque, patuman na ang travel ban. Sugod garong adlawa hangtod na Mayo 14. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin o gulahing tudling sa atong balitang nasudnon karong buntaga. Gihatag ang duot karon sa Department of Health kung DOH nga ang mga ospital lamang nahatagan sa special permit ang gitugtang mugamit sa veterinary antiparasitic drug nga Ivermectin alang sa COVID-19 na patients. Kini ang painumdum sa DOH human nga nagkadaghan ang naga-endorso sa maong tambal kontra COVID-19.
Din lagi na nini ang duha ka mga magbabalaod kung asa gipang hatag gini ngadto sa mga residente dito sa Quezon City. Matod kang Health Undersecretary Maria Rosario Vera Hire, ang mga ospital lamang nga adunay compassionate special permit ang pwedeng mugamit sa human grade ivermectin isip kamot o kining tambal sa COVID-19. Sa karon na nalamang sa lima ka mga ospital dinhi sa nasod Pilipinas ang adunay mga nabato na nga permit o walay bisan kinsa man ang pwedeng manghatag niini nga dili rehistrado. Gisigundahan usab gini ni Health Undersecretary og treatment czar Leopoldo Vega kung asa gikan na yung ang ivermectin ang anaapa sa investigational og experimental drug ning kasamtangan samtang ginahimo karon ang clinical trials uban usab ang Department of Science and Technology kon DOST inungdan nga wa pagayoy igong basihan nga epektibo ang ivermectin nganha sa pagsangka sa balatian nga COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Para sa Pilipinas, alas 5:25 na sa buntag. Karon atong ihatagan ninyo ang dugang impormasyon alang sa atong panglawas. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Mga higala, ang maayong panglawas, mauna ang kayamanan nato. Kumbaga, yaman ang kalusugan, ingatan. Health is wealth. Mao'y kayamanan. Sa atong tinibuok kinabuhi, muna ang ginaingon nga health is wealth. Mauna, mauna, balik-balik. Kaya magkunsa man ta. Ang kadaghan sa imong kwarta, kung doon na kadaghan balatian, dili ni mo ma-enjoy ang imuhang life, di ba? Aron mo mahimong himsog kita, o sa higani, isagway kwarta, basta kay himsog, okay lang. Aron himsog ta, daghan sa mga butang nga, dapat nato himuon. Apil na diha ang eksaktong kaon. Naana po din kaon ba? Eksaktong kaon lagi pero tanawa on niya on say bawal. Eksaktong pahuway o tulog. Exercise o pagtumar. Siyempre, mauna ni atong ginihusgutan per me ang Yaki Herbal Capsule. Isip, usa ka food supplement kay makapakusog man kini sa ato ang immune system. Dako ang matabang sa exercise, aron ang atong lawas magpabiling aktibo usab. Pinaagi niini, mapagawas nato ang mga daotang elemento ang anisod sa ato ang lawas pinaagi sa singot mga higala. Kaya anang singot mugawas gihapon diha ang mga daotang espiritu sa atong lawas ba kanang mga sakit-sakit. Kaon usab sa eksaktong kalan-onon mga higala. Kanang dili kulang, dili pud sobra tungod kay ang atong lawas nabuhi tungod sa enerhiya gikan sa atong mga ginakaon o ginainom. Apan kay dili man tanan nutrients atong makuha sa atong mga ginakaon maong importante nga mutumarta sa Yaki Herbal Capsule. Saktong pahuway o katulog. Ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule katulog sa usa ka adlaw dunay dako nga kontribusyon aron molami ang atong pagkatulog og imintina ang himsog natong lawas binaagi sa pagtulog ma-repair ang mga internal organs. Dako usab ang trabaho sa Yaki Herbal Capsule kay ibalanse niya ang ato ang blood pressure og sugar, pakusgo niya ang immune system og batukan niya ang lain-laing mga sakit. Dunay eksaktong bitamina og minerals aron magpabiling himsog ang atong lawas. Teka muna, basig magpirmi na lang pod mo katulog di na magtrabaho, mao na ron. Mahigala mao kini ang rason nga nung pirmi ka muna mo ginaimbita nga magpadala sa inyo ang mga pangutana o di ka mga kasinatian sa ato ang mga produkto. Padala sa numero 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:28. Daghang salamat kaubang Lulu Iluspa. Sa atong pagbalik, mga balidang probinsyal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise
away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Pan mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Aron paspas ang pagkangko Maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 30 minutos na human milabay ang alas 5 sa bundan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alang sa atong mga balita nga probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan. Abot sa 150 ka mga persons with deprived liberty kon PDL og 51 nga mga tinunana sa Butuan City Jail ang gipailawom kagapong adlaw sa random drug test sa nasampit nga buhatan. Sa pamahayag ni Butuan City Jail Senior Inspector Dioven Ausa, ang warden sa nasampit nga penal colony. Tinig ng Kanayunan. Tinig. Ika na yun ini nga gihimo ang pag-drug test isip pagsubay ang nganha sa ilang mga tinunaan o mga ginsakpan kung nawa bagayod nakasood ang illegal nga droga nganha sa ilang pasilidad. Inoon na kung adunay magpositibo sa bisan kinsa nila nga mga tauhan sa BJMP, ipailawom dayon gini sa confirmatory test. Kung asa subli gini nga magpositibo, pwede na kinang o kini nga pa sangatan sa administrative case o pwede nga palayaso na nga sa iyang katungdanan isip sakop sa ilang ahensya. Samtang kung ang usa ka PDL magpositibo sa nasambit nga drug test, ipailawom gini sa isolation. Okay, pailawom sa usa ka rehabilitation program nga gitawag nga Therapeutic Community Modality Program. Alas 5:31 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong balita karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Sigop sa mga otoridad ang tulo ka suspected big time drug personalities sa di nakuha gikan kanila ang 4.7 million nga kantidad sa illegal drugs. Nga sagi patigayon nga intelligence driven anti drug operation dito sa probinsya sa Tawi-Tawi matud kang Lieutenant General Corlito Venluan Jr. Commander sa Western Mindanao Command gi ilan ini ang mga naarestong mga suspect nga mao si Hassan Anggi Hawaan 30 anyos Manana Sunuri Muhadi 48 anyos ug Mudsna Anggi Hawaan 42 anyos poros mga residente sa barangay Simangal Sitangkay Tawi-Tawi sigon ni Vinluan ang tulo ka mga sospechado ang naaresto sa joint bypass operation ni adtong kagahapong adlaw sa barangay Pag-asa sa Bungaw Tawi-Tawi Gikan na yun nga ang naaresto nga mga suspect ang nakuhaan sa 14 ka heat sealed transparent sachet unod ang gituhuang shabu nga anaa sa kantidad nga 4.7 million pesos. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, 32 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag samtang dugang tudling sa atong mga balita karong buntag ha. Bugto ang kinabuhi sa usa ka mag-uuma dito sa may Agusan del Norte human kuno gikpusil sa usa sa 50 ka mga Communist New People's Army nga niadto sa iyang puluyanan dito sa Habunga o munisipyo sa Habunga sa nasampit nga probinsya. Subay sa taho ang biktima na ilhang si Edgar B. Jore, 45 anyos, taga barangay Bangonay, Habunga, Agusan del Norte. Suma kang Staff Sergeant Sainudin M. Emam, ang asawa sa biktimang si Gertrudes Insinada Jore o ang iyang anak nga 18 anyos ang personal nga nakasaksi sa nasampit nga insidente. Gani
na ilan pa sa nasampid ang mga sako pa sa pamilya ang usa sa mga nipusil sa ang mismong nipusil sa nasampid nga biktima nga kuno miyembro sa Guerrilla Front 16A sa New People's Army kun NPA Northeastern Mindanao Regional Committee. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa atong balita karong nga buntaga, atong lakbitan una kining taho gikan na dinha sa may South Cotabato. Nasuta nga gidula-dulaan matud pa sa usa ka private bodyguard ang iyang pusil o gitutok sa iyang ulo nga bahin o dayong mibuto samtang anaa sa Nieve Villa Park sa San Isidro dito sa General Santos City. Ginang biktima nga mao si Ronald Abellena de la Cruz samtong ang pangidaron siguna sa kauban niini nga si Randy Ortega. Aksidente o dilitinuyuan ang pagkapusil ni De La Cruz sa iyang kaugalingon nga nagresulta sa hinanali niining kamatayon. Gibutyag sab niining nga niabot ang biktima sa ilang dapit kung asa hubog ang nasampit o gagialimpyuhan ang o gidula-dulaan matod pa ang 9mm pistol niini. Gitiyon sa biktima ang arma sa iyang sentido o gapaspas ang panghitabo tungod nga nakita na lamang nilang nagbuyod na sa yuta ang nasampit nga biktima. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa mga taho gikan na sa may South Cotabato, mitaas matod pa ang napati karon nga kaso sa natakdan sa HIV dito sa Jansan. Kini ang sumapa gikumpirma ni Dr. Rachel Oko, ang acting head sa City Health Office. Matod pa niini nga gumikan gini sa ilang gipahigayon nga pag-edukar kabahin sa HIV, hinungdan nga daghan ang nangadto dito sa City Health Office sa nasampit nga dapit og nagpa-test alang sa HIV. Matod pa niini aduna nay giandam nga mga bag-ong estratehiya alang sa pagsaka sa demand generation kung asa daghang individual ang magpasuta pinaagi sa social hygiene clinic team, doktora, midtech o ingon man mga nurses aron masaylan kung sila HIV positive. Kasagaran matod pang makuha ang HIV pinaagi sa bodily o body fluid sa usa ka tawo nga may HIV o kasagaran gumikan kini sa pakighilawas nga walay proteksyon. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:36 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ato pang sa taon karon ang mga dugang panghitabo gikan sa may Pipalma area o ingunman din na sa may area usab sa may Agusan kini nga Davao Oriental. Tinig ng kanayunan. Ang dugang tudling sa atong balita karong buntaga gikan din na sa may Davao region na padayon pa karong ginadutan o gihatag kusog karon sa Department of Agriculture Regional Office 12 ang pagpatigayo ni ining kadiwa diskwento caravan o kadiwa sa Marina Tuna dito sa ilang rehiyon nga ipatigayon karong sunod buwan. Gikadayon sa kadiwa diskwento caravan na aduna kini partnership nga nausab sa Trade Union Congress o gingman sa Department of Trade and Industry uban usab ang Unifruity of Philippines Incorporated sa pagpatigayon na sa barato o luwas nga mga kalanunon nga nausab sa mga mulupyo, partikular na dito sa mga lagyong dapit sa Davao City, partikular dito sa distrito sa Pakibato, Marilog o Kalinan. Samtang gikan ayon na sa nasampit nga ahensya nga magapadayon ang nasampit nga inisyatibo hangtod nga di pa matapos ang COVID-19 pandemic nga mipagana sa daghang mga panginabuhi o pamilya ning kasamtangan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:37 na ang atong oras sa karon atong dawaton ang update og mga panghitabo karon gikan na sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng kanayunan. Ana sa linya ang atong kauban gikan na sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga, si Tinig 12 Jeline 7. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ka-Andrew gidipintahan ni Davao Oriental Governor Nelson de Hirang ang hiskutan ng pagpatuman sa mantu ni Presidente Rodrigo Duterte na Executive Order No. 70 o Whole of the Nation Approach to End Local Communist Armed Conflict na pili na angay kuno punduhan at supportahan ang maong programa. Sumala pa sa gipagawas ng mensahe ni Governor de Hirang na ang maong Executive Order na kahatag dugong pabang sa tanang mga residente sa Davao Oriental na dugay na nangandoy sa tiunay ng serbisyo sa gobyerno o tungod matagpas sa maong programa. Nagkadi ang serbisyo ang hatod ng tukunila.
Dugang pa sa gobernador nga gimugna sa national government ang mga programa tungod sa panghunahuna nga usa sa makapaknang sa insurhensiya ang pagtatuman ni pagatud sa mga serbisyo sa mga lugar nga dili isip conflict affected area. Usa na niini ang barangay development program ilawom sa mga mandato nga makahatag batay nga kalinaw sa usa ka komunidad pinaagi sa paghatod sa mga programa nga dugay nang gikinahanglan. Usa nihangyo kayo ang gobernador sa tanang adunay tinguha nga ipaundang og dili naangay pundihan ang mga programa na dili unta nila mabati ang panginhanglan sa tanang residente nga nangandoy sa serbisyo sa gobyerno. Sa pikasbahing gihatagan ng dugong pagtagad sa Provincial Local Government Unit sa Davao de Oro, ang kaayuhan sa mga kanhing rebelye o drug surrenderies aron nga mahibalik sa ilang pangunahuna sa mga kamot sa gobyerno nga tungod sa kalisod sa kinabuhi na hilayot kini sa dugay nga panahon. Busa, nagbuhat og tulo ka flagship program ang Provincial Local Government Unit sa Davao de Oro, ang Uplan Liwanag, Uplan Bagong Buhay, at Uplan Pagbabago. Tumong niini ang pag-rehabilitate og mga drug surrenderies, pati nausab ang pag-reforma kanila, alang mahimo silang mabungahong miyembro sa ilang tagsa-tagsa nga komunidad. Ang Uplan Liwanag, usa ka community-based transformative intervention program, nga kapin 4,700 na ka mga drug surrenderies ang natabangan sa mga programa pinaagi sa sunod-sunod ng one-on-one counseling, physical fitness activities, skills enhancement trainings o gabahin pod sa maong programa ang faith building, personal hygiene nga naka-epekto sa droga, patriotism o first aid. Ang Uplan Bagong Buhay sama sa Uplan Liwanag o sa SABCA community-based outpatient rehabilitation o reintegration program para sa mga low apprehended o giaristo ng mga drug abusers na avail o plea bargaining agreement o illegal drug offenders for reform. So, kag-iimplementar ang maong programa. Ang Uplan Bagong Buhay, 122 na ang nahatagan sa maayong higayon na mabalik isip mga himsog o mabungahon ng mga miyembro sa ilang tagsa-tagsa ng komunidad. Karong bulan sa Abril, ana-ana, sa 113 ka mga barangay sa Davao de Oro ang nakabenepisyo sa maong programa. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Sipan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat sa kaubang Jeline Sipan gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:41 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Unya sa atong pagbalik, atong suwayang makauban ang usa sa mga leader sa mga senior citizen dinis dakbayan sa Kinabawan. Aron atong sayron usab, kumusta ang impresyon usab sa atong mga hamtong nga mga tawag dai ni kining ginarespeto natong mga senior citizen kanang bigit ni ning vaccination sila narba ang sunod nga phase karon sa priority list nga matagaan ni ning bakuna gani dinis dakbayan sa Kinabawan ana sa kapin 400 ang nahatagan sa bakuna no. So kumusta pod ang nanahimong reaksyon sa bagang ihap sa atong mga senior citizen dinis dakbayan unya ato kanang siren ning tagna ana sa linya ang atong kauban mga kita ga-update usab sa mga katikarag mga panghitabo gikan sa may P Palma area ana sa linya ang atong mabdikong kauban si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dead on the spot ang isang laborer matapos makuryento habang ang mga dalawa pa nitong mga kasamahan ay nasunog at nagkasugat-sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan habang nag-welding sa ginagawang tangke ng isang water system project bandang alas 6:45 kahapon ng umaga sa mismong gilid ng Barangay Hall sa Balugo, Pigkawayan, Cotabato. Ang mga biktima ay nakilalang sina Jesus Tagaan, 45 anyos, may asawa na nasawi on the spot habang nagtamo naman ng mga sugat at sunog sa katawan. Ang mga kasamahan nitong, actually magkapatid ito, ano, sina Rene Egcalino, 51 anyos, may asawa, at itong si Maynard Egcalino, 30 anyos, walang asawa, at pawang mga laborer at mga residente ng Barangay Kalakakan sa bayan ng Pikit. Ang mga biktima ay nasa gitna umano ng pagsasaayos ng linya ng tubig paakyat sa isang tangke para sa pinapatayong water system na may taas na halos kapantay lamang
ng mga kable ng kuryente sa gilid ng Cotabato, Davao National Highway. Mm-hmm. Isa umano sa mga biktima ang nakasagi sa isang kawad na nagresulta sa kanilang pagkakakuryente kung saan napuruhan si tigaan habang sinatluluhan naman ang dalawang iba pa at isang pulis na sumaklulog na nakilalang si Police Sergeant Atilano Arandelia III ang nahulog habang ginagawa ang rescue operations. Nasa ospital pa at nagpapagaling itong dalawang buhay at ang patay naman ay agad na dinala sa kanilang lugar sa Kalakakan, sa Pikit, upang doon na paglamayan ng kanyang pamilya. At pananagutan naman di umano ng kontraktor ng naturang project ang nangyari sa mga biktima. Kahapon dito sa bayan ng Midsayap ay sinimula na ng isang non-government organization ang Greater Midsayap Eagles Club at ang Midsayap Lady Eagles Club, ang isang community pantry sa pakikipagtulungan ng 34th Infantry Battalion kung saan inilagay ito sa harapan ng nasabing batalyon sa National Highway Barangay Salunayan. Ang proyekto ay naglalayong makapagbigay ng tulong sa mga mamamayan na apektado ng labis na kahirapan sa gitna ng patuloy na dinadama sa pandemya. Ayon sa mga organizers na mag-asawang Datu Eden at Jonalyn Sumlay, ibabatay ang konsepto ng community project sa prinsipyong kumuha ayon sa pangangailangan, magbigay ayon sa kakayahan. Nang ibig sabihin ay libreng makakuha ng mga groceries ang mga residenteng kapos sa buhay, habang para naman sa nakakaluwag ay maaari ding makapagbigay lalo na sa mga sobra ang kanilang mga supplies. Nagpasalamat ang Sumlay Kuopo sa pamunuan ng 34th IB sa pagtaguyod nga nitong proyekto at angad umano nila na magpapatuloy ito at masustine araw-araw. At kahapon, personal nating naobserbahan ito kung saan halos karamihan ay parang barter type ang ginawa nila. No? Kapag sila bang, ay manghingi ng mga sardinas, mga noodles, ay may dala-dala din silang mga gulay na siyang pampalit doon na kinukuha naman ng iba pa. So parang yun ang motivation na ginagawa nitong mga organizers sa mga beneficiaries kahapon. Ang kapulisan din ay tumalima sa yung kautusan ng National Headquarters na magtayo ng PNP. So yan ang mga latest mula dito sa Pipal na area para sa Tinig ng Bayan. Tinig ni Roong, Jim Villasoto, Laguna. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ako bang June Villasoto, gigan sa Pipalma area ng probinsya sa North sa Cotabato. Oras sa Pilipinas, alas 5:47 na sa buntag. Kung doon na kami makita in taon nga makuryente, ha? Ayaw in taon din yung taka-taka lang in taon. Wala kita igo in taon kapasidad, no? Itawag ka na sa mga proper authorities, no? Anaaman ang electric utility nga pwedeng makapatigayon og daling tabang ni ana aron wa nay madamay pa. Alas 5:47 na sa atong pagbalik atong suwayan ang nga makauban ang usa sa mga leader sa mga senior citizen ning dakbayan sa Kinabawan. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Sweetheart, ready na. Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla nako sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po, ha? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tangduha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kaayo, kaon unya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na kong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karo normal na gid siya. Minor lang gid ko, og kanon, soft drinks. Tapos kaning
garlic plus usag ini sa nakatabang sa akoa. Dati vitamin C o katong akong ginatumal karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning garlic plus nga naa nay vitamin C ug kutob karon mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo Sir Bao sa garlic plus. Garlic plus with sodium ascorbate, kalusugan ay ligtas sa garlic plus. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.49 na sa buntag. Dinis na kabayan sa Ginabaon, kapin 400 na ka mga senior citizen ang nahatagan sa bakuna. And aside nini, atong kumustahon karon kung kumusta usab ang impresyon, unsabay reaction usab sa bagang ihap sa ato mga senior citizen dinhis dakbayan sa Kidapawan. Willing ba ang tanan o aduna gihapoy bagang ihap ang nag-alangan? Usa sa mga leader sa senior citizen ang atong makauban karong buntaga, ang focal person sa senior citizens program sa city government, si Mama Melagrita Valdivieso. Hello Mama, ang buntag live ta dinhis sa Joy FM sa programang Tinig ng Bayan. Mayong buntag sa inyo, mayong buntag po sa tanan na naminaw karong kabuntagon sa atong programa. Opo. So Mama, natapos na or first batch pa to or first phase pa sa mga kaigsunan na to mga senior citizen ang nahatagan nining COVID-19 vaccine. Kumusta Ma'am ang majority sa atong senior citizen? Willing ba gayon sila nga magpabakuna Ma'am? As far as I know, medyo alanganin ang uban, no? Pero daghan gyud ang i-submit katong wala man gali na lista namo, nag-submit sila og kanang nag-show gid sila og kanang intention nga kung pwede mapabakunahan sila. In fact, naa may daghan nga ni withdraw sa nagpalista, mauto nga daghan pud kayo ang nasulod nga mga senior citizen nga willing jud nga magpabakuna. Na-specify man tong mga, syempre, katong densely populated na tong mga barangay, dito giuna ang mga senior citizens, Ma'am. O sa Ma'am, pagsulti nga, oy, poblasyon ang una, ha, sudapin ang una. Giyon sa ninyo pag-identify kining mga beneficiaries, kining una na tong mga recipients, Ma'am. Sila ba mismo muadto dito sa inyuhang opusinang magpalista o sa barangay health center nga magpalista or kamunay nag-identify sa ilaha, Ma'am? Una-una, gipatawag ang mga presidente sa napulo ka barangay, no, nga mga na-identify. And then, nag-pre-screening ang ato ang health personnel, pan ang mga doctors nila sa kada barangay. O nauna, ang poblasyon, ang sudapin. Mautid na ang unang gihatagan o pre-screening. And also, kanang sa vaccine, maupoy na una. Yun sa sila pag-identify Ma'am, kintahay sa usa ka barangay target din 30 ka mga senior citizen ang atong injectionan, qualified man ang anaa sa 50 ka mga senior citizens. Usa man voluntary gyud ni siya Ma'am or ang health care workers na nato ang nagsulti kinilang sa nga bracket ang atong unahon or per edad lang gihapon? Ay, of course voluntary siya, no, wala may tanay ang pagpabakuna. Imuhan na siyang personal nga commitment kung magpabakuna ka o dili. Although, giingon sa government na naatay available nga bakuna for the senior citizen. And kanun, ang next batch kuno Ma'am, target karon sa city government nga mahatag kining dugang ang mga vials sa senior citizens, vials sa COVID-19 alang sa senior citizens? Wala pa mi idea, no, kung kanon sa ang second batch, pero as of now nagatuyo pa tong health personnel sa uban nga mga barangay nga katong na identify katong 10 barangay. Na mention nimo nga aduna gihapoy pipila ka mga nag-alangan Ma'am, no, unsa poy rason nila Ma'am sa imong pagkigistorya usab kanila? Oh, nag-alangan sila kay tungod daghan magud ang haka, no, kanapon sa ato ang kuan mga balita sa Facebook daghan pagmabasa nga mga negative results sa kuan or negative output niya no, sa ato ang vaccine. So mo na nga alanganin gyud pud sila with ano si pagdiming uban. Oo. Una lang mo Pero prior sa bisan sa mga medical screening na may orientation o pagpasabot man niini ano ang City Health Office or ang SESO nga na sa senior citizens. Oo, of course. So pag meeting during the meeting sa among napulo ka mga presidente sa mga senior citizens sa barangay, ipasabot gyud sa atong doktor nga mao ni ang
mauni ang ato ang vaccine, mauni ang yang benepisyo, magpabaksin ta. Sa imuhang bana-bana, ma'am, mga pila ka porsyento usab sa atong kinatibukang hugpong sa senior citizen ang medyo nag-alangan pa nga mahatagan ni ining bakuna, ma'am? Medyo dako-dako pa jud, no? Dako-dako pa jud ang mga porsyento sa atong population, sa atong senior citizen nga nag-alanganin. Labi na katong mga naay mga ginabati, no? mga maintenance, mga anak. Pero ako, I for one, is one high blood man kuno, na ako yung allergy. Pero ito silang good dato, unsa gid ang atong mga maintenance, unsa atong ginabati, para nga mag-guidance po ta sa doktor na nag-screen sa ato ang anak lang man. And wala may mga dagko nga mga side effects ang nasinatian, ma'am, no? Including ikaw, syempre, abli man mo nga nagdawat nining bakuna during sa vaccination. Okay man kayo. What? Effect na mga sakit, or kabugatan sa lawas. Wala man, wala siyang sinatian. Then sa akong mga friends, no, nga mga koan nagpabakuna, kinamonitor po na po sila, wala nga nga sila'y nabatian yung mga effect. And, syempre, mention mo kaganihan, ma'am, nga ubay-ubay pa sa mga senior citizen ang medyo nag-alangan. May laing initiative ba mo karon, ma'am? At least, second phase sa education campaign, educational campaign, o pagpahibalo, pagpasabot dugang sa itong mga senior citizens, karon musunod ng mga adlaw? Oo, we are planning maghimo ng isa ka grupo, no, na magkandak og IEC sa mga senior citizen or information education campaign para na mahayagan ang ilahap ng mga nauna kung unsa ka importante ang atong vaccine, no, sa ating lawas, sa ating pamilya. And this time, wala may mga napatik yun, ma'am, na ano nga, after pila na kaadlaw, pila ka, halos pila na to ka simana, is wala may reported katong mga natagaan nga nagduol sa inyo, ha, tungod kay aduna sila'y nabatya garon o nasinatian garon nga posibleng resulta sa pagbakuna. Wala man so far. Oo, kana ang positibong butang ron nga nindot nga madunggan karon sa ato mga kaigsuunang senior citizen. And ma'am, ato alang lakbitan, ikaw ang focal person karon sa mga senior citizens sa program under sa city government. Unsa katong gipangandaman ninyo karon, ma'am? Ay, in spite nining, syempre na amang gining pandemic karon, may mga programs ba karon ang city government naka-focus karon senior citizen nga lauman karon nga pipila makabenepisyo sa pipila nato ka mga senior citizens karong tuig, ma'am? Ay, of course, no, in spite nga na atakaroon sa pandemic na sitwasyon, nagapadayon ang among servisyo niya sa mga senior citizen, no? In fact, ng atong eye care program, nagapadayon, pero wala namin tapok-tapok. Referral na lang kami dito sa Dr. Gapon, sa check-up sila dito. O himuon na mga antipara, libre gihapon ang pagpanghatas sa atong antipara para sa mga senior citizen. And even sa kaming operation sa katarak, so continue gihapon ang servisyo. O hilabi na diyod kaming paghatag sa mga birthday festive sa atong senior citizen na nag-edad 80-100. Kana amot diyod ng ipagayon. Okay po, daghan kayo nga salamat, ma'am, no, at least malipayon gihapon ang atong mga senior citizens gikan sa programa City Government. Daghan kayong salamat, ma'am, ha, sa higayon og panahon nga imong gikabahin karong bundaga dinhi sa tinig ng bayan. Maayong buntag na kanimo, ma'am, og amping kanunay. Maayong buntag po, daghan salamat sa panahon imong gihatag sa amo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Inyong nadunggan ang focal person, ha, sa senior citizens sa Dinis Dakbayan sa Kinabahan. Focal person sa alang sa programa sa mga senior citizens sa former po niya nga OSCA president, ano, si Mama Valdivieso. So baga nga ihapag-ihapon sa atong mga kaigsuunan karong mga hamtong ang nag-alangan pa alang niining pagbabakuna. So dugang sa atong mga taho karong buntaga alang sa atong balitang lokal, ha, alang sa atong police report karong buntag. Sa ato nga mga taho karong buntaga, dead on the spot ang active civilian
auxiliary o kun kafgu human nga gilutang sa wamailing suspect dito sa Barangay San Vicente makilala alas 4:38 sa hapon kagahapon adlaw gilas kapulisan ang biktima nga mao si Daniel Avila 53 anyos kafgu member nga sakop sa 39th IB Bravo Company subay sa taho uban ang biktima sa iyang team leader nga si Allen Sumalibay aron mo palit og isda pampanihapon sa usa ka fish stall dito sa Purok 3 sa Barangay San Vicente samtang nagtindog atbang sa tindahan si Avila kalit giduulan siya sa nagbaktas nga gunman nga nagsulob og jacket og naka face mask sa walay daghang rason gitiro ang biktima nga napagan sa iyang aping sa makatulong higayon nga hinungdan sa iyang kamatayon dali nga miipsot ang suspect sakay sa naghulat nga motorsiklo pipila ka metros ang gilayon gikan sa crime scene na-recover sa PNP ang tulo ka empty shells .45 caliber pistol o gusaka slug nga karon ana-ana sa Provincial Crime Laboratory alang sa ballistic o cross-matching examination. Sa karon giligid na sa PNP ang investigasyon sa insidente. Sa laing bahin na bugto ang kinabuhi sa 67 anyos nga lolo human nga ma-hit and run sa National Highway sa Makilala Banda alas 7 kagabi ang biktima mao si William Cadelina mulupyo sa Purok 6 Barangay Poblasyon sa Rasambit nga munisipyo. Gingong patabok si Lolo Cadelina sa highway at bang mismo sa usa ka bahay tambalanan dihang nabangga sa usa ka four-wheel vehicle hinungdan sa iyang pagkalabay og pagbaton og samad sa lain-laing parte sa iyang lawas. Apan imbis nga tabangan ni Soto hinon pagpadagan palayo ang nakabanggang sakyanan ni kailap na karon sa CCTV footage ang PNP aron mapunta ang plaka sa maong vehikulo. Alas 5:59 na ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ningatag na atong siren na mamahimong dagan sa panahon gikan sa pag-asa DOST na sa linya si Alvin Bautista. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Biyernes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Wala po tayong anumang nakikitang sama ng panahon o low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Easterlies o hangin na nagmula sa dagat Pasifiko na nagdadala ng malinsangan na panahon ang umiiral sa buong bansa. Sa pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Coronadal, Kidapawan at mga karatig bayan nito, ay makakaranas po ng maliwalas na panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan, pagpulog at pagkidlat dulot po ng nasabing easterlies at localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula silangan hanggang hilagang silangan na may mahina hanggang katamtamang pag-alon ng karagatan. Agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 35 antas sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:29 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5:51 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Hawang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Oras sa Pilipinas, sa mundo, alas 6 na gayon. Ang atong oras, dagang salamat ka bang Alvin Bautista, gikan sa Pag-asa DOST. Wala kita igong oras sa unang hunat sa programang Tinig ng Bayan. Masunod na, si kaubang Loy Rosario, alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Ayaw ka magbalhin ha, aron masayod ka mo sa mga katikaran o mga panghitabo ning atong lokalidad. Atong partner, si kaubang Grace, kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok, manamilit ka ninyo mga ingon. Ang nagpakaban ang katawhan mo ay mataog dalungan sa malambuon nga katilingban. Maayong buntag ka na tong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ug dako ni Zenaida Villarico taga Barangay Balangasan, Pagadian City ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug paghapla sa Yaki Liniment Oil sa iyahang anak nga si Vince kay himsog na kini karon. Alamay ba lang sa kuya bare na admit din na pulmonya tapos nagdako pero kaya bang balik doktor so di kuan na lang ginahaplasan. Sa inom ba dato yung capsule bidaw nga Yaki? Toto na mantubo man siya pero di ko na jud na ingon na nagbalik-balik sa ospital. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil, mas epektibo, dapat sulayan ninyo. Mapalit sa mga butika.